everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kuhaon ko na ang imong palangga sa imong gitaguan kaniya. Tanawon ta, kung dili ka ba unya buhawk sa yuta, Misael, bis ay bangag sa ilong! Si Aliyah nga anak ni aning General Mart Oknes, mao nga kung katapusang alas. Posible pa gani nga pinaagi ni nga akong plano. Mahugas akong mga kamot og matapos ang imong pagkamaisog kunuhay nga eskwadro. Bis ay bangag sa ilong! Naginaminam na ko sa sunod nga mahitabo. Nga makuha ko na si Aliyah ug dadon sa akong paraiso. Ako rin bahala nga makigpinusila itong daot nga si Vice Sarge, Boss Mayor. Ako, boss. Ako lang. Putlang rali o gawan na, boss. Oy, baya! Nag-ilog baya mo. Gusto na mo anang inyong pabilib. Kay bilib ni kay ninyo trililing o gringo. Di mo pabilib, good boss. Lagot kayo itong tuhara. Bugiro kayo. Aha. Mao ba? Ako na lagi bugto na tuhan na lagi, boss. Ikaw na po na bahala sa mga kauban nila ko na mo gani. Kasi boss ang major mo pugos og daan ni Misalia. May punto sab si trililing ringo. Wa kita masayod kung kinsa ang tuwa karon uban kanila. Patya sila, Ringo. Og ikaw ang bahala nga makigpinusilay kang by Sarge Trililing. Gusto ka sa imong giingon, Binjak. Posible tuod nga makuha ni Major Gaspar ang eskwadro pinaagi ni Miss Aliyah. Nabalaka ko lang bahin. Binjak, Wala ko may bawa kung saan ako sa pagtabang. Humani balibara ako gitaniak. gusto sa bunta ko makatabang sa eskwadro. Apan dili pa karon mao ang gustong panahon. Pili nag-iisip ka nilang kaaway. Binjak, Labas paghihapon kaayo silang hunahuna ang imong gibuhat kapag patay ni aning General Mart Oknes. mao to ang pinakadakong sayop nga desisyon ako nahimo sa tibuok na kong kinabuhi. Ito ako nimo. Ug ako lang ang bugtong nakasabot nimo na bahina. Salamat, Binjak. Galit kong gikulpaan. Ano makani? Usabay puti pasabot ini. Sila ka si Aliyah o si Vice Sarge. Safe ra ba kay sila dito sa probinsya? Magsusi ko. Akong kontakon ang numero sa cellphone ni Aliyah. Nanuwag lagi ka. May importante kang tuyo. Galit mong ko kung pangulbaan god. Nabalaka ko ninyo diha. Mao nga nanawagdan ko. Wa kay angayang kabalakan. Safety ra kay mi diri. Mayo hinuon. Ayaw pa pasagad si mong kaugalingon ha. Amping taon ug amping nga atong umabot na baby. Oh, Misael. Ikaw sabti ha. Ambing ka doon ha. Bay, Bye. pananglit ka ni namoy mamatikdan din ha nga presensya sa mga taong kadudahan. Biya din mo diha ha. Bay Sarge, Oh, bye, Misael. palihog lang taon bay. Bantay at di man na palihog si Aliyah. Bay Sarge. Ingon si Bay Misael nga tibanon ko no ampingan si Daelia. Sus, kanindot biyag ako yung amping yung tinuo rin niya, no? Ay, kanindot na ni Miss Alia nga naligo des tubod, oh. Sus, bisag dako-dako na tiyan, pero, dugan. Kaputi. Ay, makalingi ko eh.
Iikong butang bay Misael noon tabuan noon. Ay, di lang kumlingi eh. Pero di gid ko magakitas dugan nga puti. Di lang gid kumlingi bahala na. Bye, Sarge. Naman ako kaliko. Oo. Naman nagagaligo, Ma'am Alia. Kung mao, tanan, ma'am. Kay, nagpaabot na ron sila si Nang Bating o sino'y dadoy sa ilang bahay ba? Aron sa pagpaniod to. Tara. Doon lang kita, Boss Major. Doon lang yung kay ko sa katumbanan sa akong pangandoy Ringo. Nabahog sa akong mga kamot ang anak ni Anhing General Mart nga si Alia. BSI, bangag sa ilong. Niya mata sulungsod sa sugod, boss. Happy tata. Nagsilo na to sa skida logo, mao na. Basta, kay man na ito ang plano, ha? Pamatyon, kutob sa mga sagabal pamatyon. Si Alia, maura yun ang buhiyon. Si Vice Sarge, boss. Patyon lagi si Vice Arts. Si Alia ramoy atong dadon gid akong buhi. Ugway tatsa. Kay himuon ko siyang duwaan. Hangtod nga buhawk sa yuta si Misael og hinilak. Bangag sa ilong! Ay, naunsa bang kag naghinuktok mangkadadoy. Ang batay, hikulbaan man kabatay. Nayo po kung nahudag dautan oy dadoy. Wakan niya. Pero ang bot lagi niya ay, ikalit mo lang niya. Ay magampo ta, dili ta magpadas kahadlok. Basta kanyahadyo ki kabatay. Matag-adyaw, hibati ko kakatapusan niya sa itong kinabuhi. Dadoy. Murag, napanglantawan mo niya ako nga di niya ta kaugmaan batay. Ilom diha dadoy ay. Dapugon ta hinuon ka. BSI, bangag sa ilong. Naun sa mali. Anong traffic man kayo? Parang tuwa sa may eskina ang nakadaw traffic siya. Yay! Mas bangga na sunahan na may skin na, mas may simbahan pa. Lagaw, kanao garing ko. Pangutana ang mga driver sa balhabal nga gikan dito. Nganong man eh. Okay, boss. Ayay. Dili mahimong mapurnada ang atong lakaw. Dili gud mahimo trililing. Dili. Agi. Brudlain yun. Gikulbaan kong pinakalit. Ablihi ang bildo. Ablihi ang bildo ka bintana trililing. Ablihi. Agay, abos. Oh, unsa na, Ringo? Boss Major. Patay nga, boss. Nakuha checkpoint ang taga-Special Operation Task Force Agila sa may eskina tungkol silang Oplan Bakal. Unsa? Bangag sa ilong. Sinyasi niya. Kay bubalik ta sa tungagi. Dali! Hindi na nagabante, boss. Payutol na lang. Trilling. Payutol trilling. Pagdali! Trililing! Kay tangalig! Masikwal kita ining atong lakaw! Dali! Wa kita'y nahimo sa atong lakaw! Sayang, guys. Doon lagi yung tatapos. Nalugwayan pag yun ang kinabuhi sa daot nga Baysart. Hukman ko naman ginunta siya sa kamatayon. Swertihan pagid, boss Major. Swertihan pagid, swerti. Naglagot ko, Ringo. Naglagot ko! Ah! Agay, Ada! boss. Agay, boss. Karong pitsahan na lang yun unta siya kutob. Pero na-extend pa yun. Boss, ay nagkilagot po siya. Ayaw lang, sakit kayo. Nga na ba kalain man mo kunahon na ano'y dadoy? Pasaluan lang ko hindi ariya, ha? Kidaog lang ko sa akong ahon-ahon niyang daotan pa. Kalma lang yun, noy dadoy. Kay, hasta kami, Miss Alia, nagamping mi sa among lihok. Aron di mangin si Nang Bating.
Ay, pasensya na lang yun mo ining. Manoy ninyo dadoy. Nakasabot mi sa side ni Monoy Dadoy. Pasensya na gid kaayo ha. Nga nadamay pa mo silang bating sa among problema. Tamay ka ang angan day. Pasaluan ang gintaon ka. Lagi tingin. Nakadesisyon ako by Sarge. Pack up ta. Mamauli ta sa syudad. Miss Elia, Magkiksulti ko ni Misael bahin ni Ini. musukot ka to. Siya magani mismo nga ingo nga arigit ang puyo diri aron luwas atong kahimtang, di ba? Basta kay mo na ka nang nakabot na akong desisyon, bay. Dili ko gustong lakip ang mga inosenteng magtiayon. Maangin pa sa kasuko ni Major Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.